sa kasayuran sa tanan ang Republic Act 12124 or ang gitawag mga kasama nga Expanded Tertiary Education Equivalency and Accreditation Program. Uy, daghan nagka-interest ani day kay daghan dato mga naminaw karon day wa nintawon kalaos-laos nga to sa kuliyo tungod kay wa itaw kwarta ikagastong gidikanan day Michelle. Correct, no? So karon naaman tay existing na ALS program. Yes, day. Para sa mga makatapos pod taon dong erin og high school. High school. But kagahapon lang yun gipirmahan sa atong presidente kining para sa mga gusto in town mo tungtong pod og kolehiyo dong irin. Kadindot ani nga programa oy. At least bataga na to gigayon ang atong kaigsunan ba nga nahaundang in town sa ilahang pagbaton og edukasyon day Michelle tungod lagi ana laging financial nga suliran. Tinuod gid na nya mangutana mo kinsa man poy qualified anang mo apply anang maong alternative education program nga bag-o lang gipirmahan sa presidente. Kato kunong mga at least nagpangidaron og 23 anyos pataas. Panahon sa inyong pag-apply. Ayan. Kinahanglan daw, radiman irin og mga kasama nga nakakompleto sa secondary school program. Nikahuman sa high school. Diploma. Naka-diploma na diha. Or sa ALS. Pagitaan ang imo diploma. Or sa ALS pod na kanang naman tayo existing po the program. So, pwede gid na kaayo, no? O niya, mo na mo qualify. Kinahanglan pod ko, no, mga kasama doon at least 5 katuig nga work experience sa iyahang related pod nga academic degree program or discipline nga gusto niyang sundan or eskwelahan. Pananglitan day. Panalitan ha, ibutang nato day. Wa ko makakuad ka na nga human sa kanang kolehiyo. Unya na ako magtrabaho panalitan negosyo. Unya related sa ako ang kanina ang trabaho, ang kurso akong pagkakuhaon panalitan komersyo. Naman ko nagtrabaho man ko sa usa ka sa business sector. Pwede na day. No, 5 years experience na ko. Pwede kaayo. Pwede basta kaayo. Related ana ay maso cook, commerce, accountancy. Business administration ana ba? So mauna siya mga kasama, no. So hinaot pa unta nga maayong balita ni. So maayo kay ni trabaho ang gobyerno. Naapod na actually sama sa reaction ganina sa survey for Davao City. Makatawa po ani kay nganong hahamanggod ang reaksyon ninyo nga kamaayo aning balitaan Kamo gyud basta gani PBBM na gani ang masgutan gani diha tanan na lang himuon ni PBBM para ninyo sala na gyud tanan. Tinuod gyud nga ngano manggod pod na pod nga ultimo disgracious dalan sala gyud ni PBBM. Kada pong problema pod. Hatagit po taon ninyo higayon sa PBBM oy nga i-prove po niya bagya kasama ang iyang worst ba isip ato presidente. Ay pod ana oy. Sakto gyud na lagi man irino pero actually di ang pod gyud ang presidente igor man sa ni pirma. Ang pag-sponsor ana. Tama gyud. Tama gyud nga mo pirma siya ang author ani si Mark Villar. Di basta-basta no? Niya na siya mga daghang co-authors daw ini.